Hi everyone! Good morning, Disney Princess. So for today's video guys, kay birthday ko ngayon. Guys, adto day ko mag birthday guys sa Cabo Beach guys, sa Kabulihan. So padong na ko dito, ning balik ko diri kay kanang nalimtan na pa akong cellphone kay wa may mga picture-picturean dito. So mana kong outfit guys, outfit check. Outfit so padong na mi dito. So see you later. Sa mga manganhit sa akong birthday, welcome na mo guys, mga auntie. So guys, naabot ako diri sa kalsada guys. So ano na ako sa ila ako magsakay tricycle sa ako ang mga ay dili dai tricycle mali tay kanang kuan magmotor ako guys. Pada kanang ang sudan guys wala pa naruto abalik ko ta mo nya ni Merita. So guys, maguna na sila na si Ate Nancy. Hi sa Ate Nancy. Sa vlog na si Ate Nancy sa Bohol guys. Aping mo jeep sa biyahe ha. Aping mo una mo kay magmotor ako. Bye-bye, amping mo. So guys, madung namin sa Cabo Beach man ako. Sakay na ko motor. Hi Kim sa vlog. Hi. Oh, bye-bye. Yan damihan sila yung motor na eh. Mana ko mga driver guys. Bana ni Kim. A few inches later. Diri may mga ligo guys ug dagat guys. So naabot na diri sa Cabo Beach, Kabulihan. Mao ni ang view nila guys. Ang kining mga usa ka kadya ni guys kitag 2.5 kape na naapoy tag 400 pesos nagpa-receive ko gahapon kay kuan. So pasensya na jud mo kasi pura ba akong handa ra ba. Mahay mo tanan Kim. Hi. So okay na mo diri sa Kabok ma? Ay Kabok kini Kabulihan. Gamaya ra ta ko ano may pero na ba kay usa ka bisita guys mo diri si Sara Labate. Lang kundi ikot lang mga 11 pa man po ng kaon, di pa mga on kung di maabot og alas 11. So guys, kumpleto na mo ang bisita diri karon. So og na tanan ang mga sudan diri nga plaster na mo na ako ang mga talaga mga enord naapoy kumpa mamuran ako ang handa na naapoy pa ay kanang napoy kanang tempura kong birthday kanang Hindi gamito ng tubig lang ha. kay kanang Talingan lagi nga madung na tempura kong birthday at least maayo tapos naagya pa handa na di na pasugba pa kong isda po nagpasugba pa kong isda nagpalit ko. So guys, nahuman nami og kanang ampo guys, nahuman na sabi ko sa picture guys. So mangaon nami karon. Sige, pwede na mo mangaon dira, pangaon na mo. Tinansi kaon na tinansi. Kamu kasi ray. La, sige kaon. Kaon na mo. Manamig pangaon guys. Sugan na nako eh. May asa ko anda karon. May daghan nga osi kasudan guys kay tungo sa akop-akop na napay daghan wala ka punit. So nag-vlog ko karon for today. So natural hitter. Tawag take me. Kaon dra way lim. Nabot dira sa tinansi to na lang kita tinansi. To you. So guys, narapo ko usa ka bisita guys, usa ka auntie guys nga ming ari dere naghatod og kanang siomay unya nanan ako ni kadto kala siomay tita na din napo sige hatag nako nga dress napay pakuan pa flowers na dress ate mo utara ko mawid og camera dere nala nako ni abrihan kay kuan. Salamat kayo ninyo mga auntie sa inyong suporta sa birthday. Everyone, maayong
hapon guys. Nahuman na jud karon for today ako ang vlog guys sa ako ang birthday. So karon atong interviewon ang ako ang manghud guys. Hi Kim. Unsay masulti nimo sa akong birthday ug ma-advise nimo na ako. Na-enjoy na ba ka sa akong birthday nila sa Na-enjoy sa Cabo lang. Beach? Yeah. Na-enjoy ra unya. Una uban pa sa pangkasi nga enjoy. Naligaw niya, nabusog. Una usa may ma-advise nimo na ako sa ako ang birthday karon. Punta, tagan ka o mayong panglawas niya. Stay humble yapon. Si Humble gyapon dili mag-attitude no og kana magbinalitan no. Stay humble yapon niya. Oh. Stay pretty always. Oh, celebrate always. Dili hagad eh. Hindi. Stay wapang yun. Love you. So karon guys, dapat diri sa Tinlan Sigurada. From Tandang, Surigao del Sur. Hay tinan si kumusta ang imong pagbiyahe din natin si grabe yun. Ang imong effort din nga pag ani diri sa mall bisan layo gian hiju ko nimo. Okay lang, bisan ako katultol, palikamot. Dili ra kusog ang bawd. Man, okay Unya lang. wala na kag ilad og kanang sa plate din. Anong ilang? Wala, oy, mabutan man sila. Botan na sila. Napiligipitin mo dili. Asa? Sa padong diri. 380. Ha? 380 lagi. Ulit 380? Dili, sa baril. Ay dili ba padong diri sa kana makaasa 50? Ihatod mo ko niya, patultol mo. Okay lang. Okay ra to. Pero sa tinuod ang apete kay 20 naman din na. I-appeal daw sila po. Pero okay ra. Pero so diri karon si Mama guys. Og ato po na siyang interviewon. Ay ma, kumusta ang ako ang pag-birthday karon ba? Na happy ra ka ma? Ay, happy ra ka. Unsa man klase nga na happy ka? Nalipay na ko ka nag-iusa ang imong pag-birthday karon sa pila na katatoy mo wala pag maka-birthday. Kasi wala na ko birthday. Ulit mo ka birthday. Basin. Oh, dili ba ang di karon na ka birthday pero karon pa ka nag-celebration diri sa tong balay. Sa balay na sa kabudit to pag mo nangawanta nangaligo ta no. Na sa may ma-advise mo sa kong birthday man lingkod sa diri. Lingkod sa kay kanang kapoy ayo. Nalipayon ra ko. No, sa magdadad. Dadaan mo ay uli na mo latimirid ay. Oh, yun na ko. Ano ang lagi? So mga sa may ma-advise mo sa birthday na ho. Kanang nalipay ko nga nakaligo kong dagat. Nakaligo ka na kat. More na. Kanang nalipay ra ko nga naka-uli ka nga diri ka nag-birthday. Akong interview na ako ang kamanghuran nga manghud. Si Babe Stephen. Hi Babe. Usay masulti na sa akong birthday, Babe. O kumusta pod nga ay kanang nalingaw ra ka sa akong birthday karon adlaw? Oh, lingaw kayo, ligo-ligo. Ligo-ligo ang kaon di. Nabusog pa. Nabusog raw na dagan nang usik to kay ako puno nang uban bisita kay wala ka sa sudan kay inyo gi akop-akop niya. Oh, Wan yung hutda di ba? Bro nang ana sa sunod gani o bukaon mo. Dapat hunaw-hunaon ninyo nga makakayan ng gurot kay masayang ang food. Mao ra na usab may ma-advise mo sa ko ang birthday. Naot na. Na unsa man kasi nga na. Madato ka. Madato ay wa pa ni ko dato dai ron. Labi ay duok mo. Yawa ka. Okay guys, hanggang dito na po magwawakas ang aking vlog for today. Daghang salamat guys, and please subscribe to my channel guys, akong YouTube channel. Sa Facebook channel na ho guys, and please follow on my Facebook, Instagram, and bye-bye, the Snake Princess.